Mayong buntag sa tanan. Dihay usa ka higayon nga nagbiyahe ko sa bus. Doon ay nilingkod sa akong tupad o nangutanan nako, "Sir, kasiguro na ba ka sa imong kaluwasan?" Niingon ko nga, "Wala para ba, Brad?" "Ikaw?" Ingon siya nga, "Mao nay akong tuyo sa pakig hinabi nimo. Kung okay ra nimo, batbatan ta ka aron makasiguro kita sa atong kaluwasan." No? Nindot sa bangiyang approach, primero, "Sir, kasiguro na ba ka sa imong kaluwasan?" Niya banda nga katapusan, ingon siya nga, "Para ni sa atong kaluwasan." No? Kay mao ni ang giingon sa kasulatan. No? Sige na lang, minaw na lang ko. Usa ka butang akong gi-appreciate kay dili lalim magwali oy. Dili lalim magpaambit, no? Mahitungod sa mensahe sa pulong sa Dios, no? Ang uban unsa nalay gi-feed sa ilang hunahuna, sa ilang kaugalingon adlaw-adlaw gikan sa cellphone, sa social media. Sahay dali ra ba kay mo tuo mga tao nining mga fake news, no? Pero kadto gi-appreciate na lang ako bisag katugon ko sa biyahe, sige na lang kay dili lalim ni nga buhat. I know, no, kay bisan sa amo kining mga pagbasa sa liturhiya, cycle A, cycle B, year 1, 2, 3, balik-balik ra man ni ang mga pagbasa. Even if we have encountered already these readings for how many times, sulod sa pila ka mga katuigan, balik-balik, misa, but it is not easy. Every now and then, ang paglihok sa Espiritu Santo dili lalim. Ibaw man ta, pulong sa Dios, sinulat sa tao, apan inspired by the Holy Spirit. Mao nga ang iyang paglihok usab, pagtandog sa matag usa, managkadaiya, depende sa disposition sa tao. Nindot nga paminawon ang gwardiya nga after sa iyang disappointment unta ug kasagmuyo, kahadlok, managsagol ang iyang gibati kay lagi unsa na nahitabo, makagawas na ang mga piniriso, mga binilanggo niya, siya ang responsable. Pero dako niya nga kakurat kay si Pablo miingon man nga ayaw pagbuhat og dautan sa imong kaugalingon. Ani ara kami, no? I do not know what transpired with those words coming from St. Paul, nga ang gwardiya nakaingon dayon sa iyang kaugalingon nga, "Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?" No? Nya sila si Pablo mitubag, "Tuo sa Ginoong Hesus og maluwas ka lakip ang imong panimalay." No? Og matud pa nimong pagbasa, maayong balita, siya og ang tanang sakop sa iyang panimalay giwalihan dayon nila sa pulong sa Dios. Okay. Naaman klaro ug tataw kaayo ang paglihok sa Espiritu Santo, bisan pa man sa mao nga kahimtang, bisan pa man sa ingon nato murag lisod unta, no? Kay gibilanggo si Pablo og si Silas og mga kauban didto apan nahimong agianan alang sa maayong balita ngadto sa lain nga mga tao, no? Even in our most difficult moments when God wants something done, doon na siya ipabuhat diha sa pamaagi sa Espiritu Santo, mahitabo og mahimo gayod kini. Gipamulong ni Jesus sa Ebanghelyo nga importante kini nga bahin sa akong pagbiya kaninyo. Pipila na lang kaadlaw gikan karon
ang atong kasaulugan sa iyang pagsaka balik ngadto sa Dios Amahan. Mao nga nangagaguol nasubo kayo ang mga tinun-an. Kay imbis kay murag naulian na sila human sa iyang kamatayon sa krus, human sa iyang pagkabanhaw, bagong kadasig, bagong kalipay, bagong kusog, no, bagong paglaom, karon biyaan na pod, no, dili lalim. Apan gipamulong ni Jesus, sultihan ko kamo, mas maayo nga biyaan ko kamo kay kun dili mo anhi kaninyo ang manlalaban, no? Apan kun mobiya ako, ipadala ko siya diha kaninyo. Nindot kaayo gyud ang pamalandong sa simbahan. How do we come up with these realizations that there are three persons in one God, diha sa Santos nga Trinidad, Amahan, Anak o Espiritu Santo sa iyang pagpadayag, managlahi ang mga panahon, managlahi ang mga okasyon o mga panghitabo, apan nagapadayon ang susama nga pagpadayag sa Dios sa iyang kaugalingon, isip relasyon, isip gugma, isip panagtambayayong Amahan, Anak o Espiritu Santo. Lahi nga presensya sa Ginoo kay dili naman physical, and where 2 or 3 are gathered in my name, I will be in your midst. At any circumstances, at any occasion, at any time, sa wala na'y boundaries, ang Ginoo mahimong anaa sa atong taliwala diha sa balaang Espiritu. Pero lagi, sa ginaingon ko kaganiha, dili sa adlalim, kay usahay, nining kalibutan nga atong gipuy-an, adunay lahi usahay nga mga espiritu, kung dili kita magmabinan tayon nga iya sa kalibutan, nga musakmit sa atong unahuna, pagbati, ug sa atong kalag. Diha sa mga buhat nga yawanon. Busa magampo kita, nga ipadala kanunay kanato ang Espiritu sa kamatuuran. Kayang Ginoo nagingon man, siya magtudlo kanato sa kinatibuk-an sa iyang mga kamatuuran. Hinaw paunta.